Klaro ko. Kitaan to? Wala eh. Wala. Mas mahagod. Wala. Kung tawa, pato ka play ay. Oh, di ba? Grabe katsal si ante. Duwara ni mo atsal te? Tulog ko po nga. Dungan dati ayo pag una-una ti dungan dat. Kuan data kay Nung isa-isa raman magkuha. Tara. Lang. Tara oh. Oh, di ba? Yummy. Dito ko bagi. Bagi ka diri sa to nga. Oh, di ba? Sabi. Ayun lang. Lang. Ahakad to. Uy, ahakad to. Ha? Batong oh, daghan oh, naraw tagan kiti. My God. Ganting batong. O, tuyok-tuyok ka. Pareha ba sa imong uya? Bagi pa tuyok-tuyok ra ka. Kagiilad ra. Ay, taas man dai biti. Daghan batong tanong dire, o batong ukra tani. Ha? Daghan man dai bisa na daw. Hawin na sa kay mangwa ko. Nas ate di mo agi diri oh. O di ba? Daghan kayo. Oh. Siya na siya dito sa gawas oh. Ikuha. Bebe. Surut ko. Tara, daghan na sa luluhan mo. Oh, sige. Manoligyas kay na. Oh, di ba guys? Daghan kay siyang batong. Oh. Ang. Napad. Daghan kayo tip. Anak ko daghan dira. Oh, di ba? Smile dati. Kay screenshot ako niya. Wala din na picture dahil dito. Pares din. Ay, pwede di ay. Ay, shit! Wait lang, isa pa. Sige, isa pa. Di ara ka, wait lang. It's very makaku. Ano lang magita niya? Ay! Na, sige, kay salom ka na ron. Napajud oh. Kanite oh, dagko te. Napa oh, dagko. Tra oh. Bila sa nila yun. Ha? Ilay na kami ulit. Tara. Ito pa dito oh. Ang haba. Ang tagas kayo oh. Ang haba na. Ang haba-haba ng tsalong parang sa batong murag sa imong crush te. Taas. Taas pa ilo ba? Sabi na kung taas o. Taas. Taas. Pila ka mag 20 ani? 40 ang kilo. Napadri oh. Oh, di ba? Natong ulod dira, nay ulod na graot isa. Pinagpangulo ano ba? Ano na nga pasman mo? Ha? Di ka ba mga Shell? Muha. Bra, manggang-gang. Oh, di ba? Dingog eh. Talo. Ang lami anak ti turtahon ti. Lihat sok-sok tibi. Di ba mabuta cellphone? Ano ragbu ang video-video. Dala dala. Lami kani siya turtahon guys kay baby pa.
So, dako kay garden diri si ante. Ha? Ate, wa pa kan dira na human? Upo. Upo, o di ba ang uban gagmay pa. Madako pa na siya. Inay dako dito. Lami kay na siya tinapahan. O di ba? Upo, kalabasa at talong. Ang mana ang batungan, mana ang batungan. Then upo. Upo. Upot kalabasa. Te, pwede na ka mo kanta diri bahay kubo. Kunra. Sayang. Sayang jud. Oh, cheat. 20 kay ente be, 20 kay Inga. Minta na ganito. Ang tinatag. Na may talong. Ha? Minta ang kakon. Ulang. Nara oh. Ako. Nara oh. Ulang pa na. Je. Ini wa. Ah, wa ma. Magkuhan daw siya mag-talong. Yung G. Bango, gig dagan man. Oo. Laay kisig ke karne dito. Pero oh. So, Laoy. so pakita na ko ninyo ang view diri ha. Og karon manguha na pud ta og okra. Okra. Wait lang. Go. Ay, pakita na ko ninyo ang view. Tara, let's go. Pilingon. Feeling vlogger biya me. Te, promote po diri mong channel. Don't forget to subscribe my channel. My Uh, channel. Archel Sarah. So mo ni ang Oo. So mo ni diri ang kuan, ang view diri sa garden. Ito pasla dito oh. So dako kay talungan si ante. Naami diri, tura okay. Ay makabagera, ganda ko irarampa, di magpapatinag sa sinasabi ng iba. Pilingon. Lingi daw, layan, lanta daw. Ay, kung kanta ron dyan, pangit kanta. Tara oh. Tara oh. Dali rin oh. Anak. Bali ah. Wala, mas tira oy. Ana oh, magkuano. Ay, ang ula lagi oh. Apil ni oh, apil. Di manggod. Di mo na apilon tanak. Oh, lagi apilon. Ano day kung apilon tanan no? Nani magkuha og Moy. Ara G oh. G, kinala. video mo to? Agan mo na. Masal ba itong buhay? Video pa gan. Huy. Ganda ko. Huy, unsa man na? Unsa ngalan na? Sangig. Sangig! This is sangig! Kabalo mo kung sa sangig? Unsa yung English sa sangig, Shell? Basta spices niya siya, spices. Oh, kuan na siya para sa litso kuan kanang sinabawang manok, tinulang manok. Okay ra ka? Ha? Pilingon kay ka. Ganda irarampa na ito, ganda irarampa. Wala ko din na ako.
19, wala maglantaw. Katong gisang nimo. Oo. Wala pa. Kuan man kayo sila dito. May pa-abs dito si Kuan, si Josh. Klaro kaya naipapandisal dito, kulang na lang kape. Lagi, kumulanto ka sa music video sa Kuan ha, Bazinga kay pag anda mo kape ha. Dagan kay dito pandisal si Josh. Magandam lagi kape, kaya naipandisal dito si Josh. Saan ka babangon? Di ba anang Nescafe? Saan ka bumabangon? Para kay Josh. Para sa pandesal ni Josh. Ano sa English at tanglad? Ano sa English at tanglad? Ha? Aman. Pero sa magkano ka? Haman. Oy, paulian na oy. Uy, ikaw na dito aray. Oh, ngano diri man niyo? Imo na kaon tanan? Kilula. Si Vincent. Kilula. Adira. Ano mang isa kilo ni sila? Kana daw, wala na nara oh. Sobra man na, dagan na naman. Dira na. O sige na. Sige na. Aray! Aray, natulog sa talong. Lada ni turok yung talong? Na may tunok ang talong. Punuan. Ah, sa kanyo. Napuday ko ang talong ana nga. Kuan, sobra kay mupalit ko. Bukod, wala day. Ganggang. Kana man oh, talong. Kay Sheila pod, talong. Sila ya ko sila. Isa ka kilo, then 20 nga preholes. Preholes, kini, baton. Nagpilaw ng ano niyo? Putos, higot. Kilo na. Silan mo habe. Sold out na tanan ng gulay. Ay, paday ka imo ha? Kade oh. Kaya mo usa. Kuan kay unsay kulang ato kuan nila dili naman ka daw ibilin naman daw ka daw Bano lang palito mo 30 ang Yun, yung mahal kay baligya.